Hello everyone, welcome once again to LG Amor Vlogs. Ug ani kita karon sa ato ang usual nga topic ni tungod sa kabuhi ug sa acid reflux. Adunay nag-comment kanato, maingon siya nga kanang mga PPI, omeprazole, pantoprazole, lansoprazole, esomeprazole, uban pa nga mga prazole dili na kana mo talab kaniya. Kay tingali ang kuan gud sa mga doktor niya na matud pa nila 2 weeks yun ang medication anak, no? 2 weeks dayon mo disiplina kita sa ato ang gipangkaon. Kaso lang nato kay naabot tingali ang pagkagahi og ulo. Kana bitaw ang bisag. Nabitaw kinaya nato nga kaon inom og tambal, kaon inom og tambal, kaon inom og tambal. Ang uban kon feeling nila nga maayo na sila muundang og inom sa tambal. So ang gilag yung best advice niya na is 2 weeks ang medication. Dayon pag humana na as usual likay lang gihapon usa no mintras naa pa kanang balatian. So mo na siya nga atong problema. Pero kay balo ba kamo nga the choices that we make makatabang kaayo kana sa pagsulbad sa acid reflux or kabuhi, no? Dili kinahanglan nga mag-dependent kita ni anang omeprazole, esomeprazole, lansoprazole, pantoprazole, uban pa nga mga prazole, no? Sa ako nang giingon. Or maski mubalik kita sa mga antacid, okay kaayo na, no? Lang, although dili pa gid ka na ingon og maayod siya, pero at least okay na lang kay sa mga prazole or gitawag nato nga PPI, the proton pump inhibitor, no? So namaguban na dili mo inom ni ana tungod kay naapoy mga side effects, no? So anything nga atong i-take medisina, mapagkaon or maunsa, lagi na siya side effect, no? Bisan ka ng gugma, dunay side effect ang gugma, no? Oh, maburot atong tiyan for 9 months. So joke lang, no? Dili lang ta magseryoso aning ato ang discussion tungod kay ang kabuhi, ang acid reflux, dili na pwede seryosohon nato kay pait-pait gina siya nga kahimtang, no? Kanang magtampihak ka, panington ka og bugnaw, dayon sige kang manugab, dayon musaka ang imong kinaon diri sa imuang tutunlan, dayon mag heartburn, mura na kagi-atake og sakit kasing-kasing hantod nga magpanik dayon ka, no? Ningon na ka, naunsa man ko, amo patong katabang so na mapraning yung ka ma'am, dili ka mantigo anang kabuhi. Mapraning yun, muna nga kaning ako ang mga shorts, duag na gid ni siya, gipangguntingan tanan aron dili ko mapraning aning acid reflux or kabuhi. So unsa man ang mga choices nga atong pagahimuon, no? Diha sa ato ang thumbnail makita ninyo ang waterfalls, no? Kung asa kita ganahan nga maligo, it's our choice. Sa waterfalls nga refreshing kaayo, landong, adto sa suba nga refreshing pod pero makaitom, usahay na po'y alimatok or buaya, or sa dagat nga makaitom pod pero makaayo-kaayo sa health benefits, no? So the choice is ours. Kanang tulo ka mga kaliguanan makaayo sa na siya sa kabuhi, no? Kaning malimot manggudta murag malingaw ang atong makuha ang atong attention, dili ta magka-focus atong kabuhi adto ta sa mga talan-awon, so nindot pud kaayo, no? So the choice is ours, no? So mo na siya kung pwede ra pud og ganahan ka maligo sa banyo, Yuban Beach, pwede pud kaayo, no? So the choices that we make can make our life of the highest quality, no? Quality life. So depende ka na karon ari kita sa mga choices sa atong food, no? Unsa may atong pilion sa atong mga food? Ang mga lami kaayo, mga fatty food, mga oily, mga lechon, chicken salad, ang mga spaghetti, ang mga lasagna, ang mga uban-uban pa nga mga nya, no? Mga pizza pie, burger nga kargado kayo mayonnaise. So mo na siya, the choice is ours. Kung mukaon kita ni ana, expect the kabuhi and the acid reflux nga mo atake gina kanato, no? So it's our choice lang.
self-discipline, dili ta magpatuyang ni ana. Mga biko, mga putumaya, mga unsa pa nang uban diha no kanang mga naay mga coconut, makadaot kay na siya. So again ang akong giingon, matter of choice lang, no? Kung ganahan kita nga dili kita mag-antos kayo anang kabuhi, pwede kita ari kita sa lawoy, sinugba, sa utanon, kanang mga leafy green and yellow vegetables, no? Dili kana siya makaunsa. Mga bland food, katubang dili ganahan ang atong dila, pero ganahan ang atong tiyan. Again, it's a matter of choice, no? Mga pagkaon nga ganahan kaayo ang atong dila pero dili ganahan ang atong tiyan, or aribata sa pagkaon nga ganahan kaayo ang atong tiyan pero dili ganahan ang atong dila. So again, kung sa atong choice, kita ra po'y magdala ni ana or mo resulta ka na either kaayuhan or unsay nga na kaayuhan or dili kaayo maayo, no? So, ano na sa drinks? Kung ang atong choices, ari sa mga pineapple juice, orange juice, mga guwabano, tanan nga mga juices, ang atong tiyan, reklamo, magdaot pod, no? Pero kung ari kita sa water, the odorless, tasteless, colorless, nga dili mo angay ang atuang dila, pero moangay atong tiyan, okay kaayo ang atong paminaw. So again, the choices that we make matters most, no? So ingon ni ana, dili kita mag-dependent niya ng mga prazol, kay dili ka na siya maayo. No, naman gud ko ba nato nga murag vitamins ng mga PPI na siya, no? Proton pump inhibitor, gigaman atong vitamins. So dili na siya pwede. Kung di mo na undangan, ang kabuhi ana mo double gyud na kanang acid release mo double basta maanad ang atong lawas anang PPI, no? Experience na ko na. So karon hinay-hinayan na gyud ako ng PPI o biya, no? So actually nakabiya na ko sa PPI. Medyo ari lang ko sa mga chewable, no? Ibalo na tag unsa na mga chewable. Dili man na sila sponsor nato, mo nandi po nato sila ma-mention, no? So ina na mga chewable katong mga liquid, wala siya. Okay ra pod. Pero ang maayo yun self-control, no? Hinayon ginato pagkaon. Kung naanad tagkaon usa ka planggana, katunga lang sa planggana. Kung naanad tagkaon usa ka plato, katunga lang sa plato. Kung daghanan na punta ng katunga sa plato, tungaon pag ilang katunga. So, mao ka na gusto sa kabuhi or acid reflux. Kanang mga soft diet, muna'y ganahan sa kabuhi o acid reflux. Di na sila kaandar ng soft diet, pa rin ng arroz caldo, no? Arroz caldo. Kanang mga lugaw, mga oatmeal, no? Quaker, oatmeal. So, ingon niya na. Kung naapa na ito ng acid reflux, mubiya-biya sa tagamay sa milk, labi na og doon na tayo, o kung nag-antos kita sa lactose intolerance, no? So, mao ka na, the choices that we make can lead us to a better quality life. Pero kung wala tayo tihik-tihik, kaon dito, well, we cannot say goodbye to PPI or the proton pump inhibitor. Kanuna lagi na siya naa nato mahal ba, no? So dili ta magpaulipon na ana, no? Mind over matter unsaon ba kana? So palabihon na to ang atong nauna nga dili gyud ko mukaon ani, dili gyud ko mukaon kay madaot ang akong tiyan, no? So mura kana akong sharing karon ini nga yugtua the choices that we make are either ganahan ta nga mubiya ang acid reflux or kabuhi ka na to, or kung ganahan ka nga magpabilin kana nga sakita sa atong lawas, the choice is ours. Have a good and godly day everyone, and I hope to see you next time around. So bye for now.